Hayan posibleng mamahimong bagyo sa musunod nga 24 oras ang low pressure area habig sa Guiuan, Eastern Samar, matud sa PAGASA. Samtang duha ka mga LGU ang nikanselar sa ilang klase karong adlaw. Ani ang report. Padayon karong gimonitor sa PAGASA ang low pressure area nga katapusang nasigpatan 390 kilometers east of Guiuan, Eastern Samar. Matod ni Engineer Jomer Eclarino, weather specialist sa Visayas PAGASA Regional Services Division, nga taas ang tsansa nga mamahimong bagyo ang naasoyng LPA. Ug ang nasinating pag-uwan karon sa Cebu ug Central Visayas, epekto na sa low pressure area. Ang lungsod sa Medellin ni kanselar na sa ilang klase kaganihang buntag alang sa mga tinunan sa pre-elementary ngadto sa senior high school tungod sa nasinating di maayong dagan sa panahon. Giawhag niini ang mga residente nga magpabilin sulod sa ilang mga panimay o kanunay nga mag-monitor sa mga updates gikan sa lokal nga kagamhanan. Miluwat usab og executive order ang mayor sa lungsod sa Santa Fe kabahin sa half-day suspension sa klase karong adlaw sa tanang ang-ang tungod gihapon sa bati nga panahon nga ilang nasinati. Matod sa PAGASA, padayong masinati sa Cebu ug Central Visayas ang hinay ngadto sa kusog nga mga pag-uwan hangtod ugma. Kung mamahimo na kining bagyo, pagatawgo na unya kini og Bagyong Henry. Ug matod sa PAGASA, aduna kini posibilidad nga maglandfall sa Eastern Visayas o baka sa Southern Luzon. And ang significant here, magdala kini yung mga paulan. So actually, naa na tay impact based warning number one issued gahapon sa Metro Cebu or even the rest of Central Visayas makasinati og kusog na mga pag-uwan dulot sining LPA na critical ang atong mga flash floods and landslide prone areas. Sa pagkaron, nalakip na ang Cebu sa rainfall advisory nga giluwatan sa PAGASA. So naa na tay light to moderate with occasional heavy rains and possibility maka-issued na po ta mga color-coded na heavy rainfall warnings, and kining IBF nato, impact based forecast warning, is yellow, ibig sabihin minor impacts sa Metro Cebu ang atong expected. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.